Malipay yung adlaw nga Sabado ninyong tanan mga igsuon na atong likod ani atong mga schedule sa parokya arang daghana. Gamay nga pamalandong, punto pamalandong sa ebanghelyo karon. Primero, ang ebanghelyo karon nagpahinumdom nato nga gitagaan kita sa Ginoo og mga abilidad. Puhunan. Na? Ang ebanghelyo karon nagpahinumdom nato nga kada usa gitagaan natong mga puhunan sa kinabuhi. Kay tulo man ni katawo sa ebanghelyo karon 5,000, 2,000 ug day usa-usa ka libo. Ingon na Ginoo ang agalon ipatigayo na. So kitang tanan di ay naay mga puhunan sa kinabuhi. Ato kinabuhi, ato mayong panglawas, ato mga talento, abilidad, atong mga grado, profesyon o kurso, mga puhunan na nga gihatag sa Ginoo nato. Ikaduha nga punto pamalandong sa ebanghelyo karon. Ang Ginoo gusto nga ang puhunan nga iyang gihatag nato naay ginansya. Di ba? Nalipay ang Ginoo atong 5,000, nakarimit pog laing 5,000. Atong 2,000, nakarimit pog laing 2,000. Nalipay ang Ginoo. Pero malipay ang Ginoo katong itagaan niya usa ka libo, nga gilubong ang iyang usa ka libo ngadto sa ilawom sa juta o gikawot niya sa panahon nga hinguli ang agalon. Gusto di ang Ginoo nga makaginansya puta sa atong kinabuhi. Kumusta man imong kinabuhi karon, brad, mga sis? Napay ginansya? O gasige ra kag hubog-hubog, gasige ra kag inom, gasige ra kag sugal, gasige ra kag pamadji, sa may ginansya sa imong kinabuhi. O kang imong talento, imong abilidad sa pagdrawing, pagpintal, paglalik o pagkulit og mga maayo nga mga imahin, ang imong pagkaabogado, pagkapari, pagkadoktor, na may ginansya sa imong profesyon. Ang Ginoo mangayo jud ginansya. Ikatulog katapos ang punto pamalandong kon ang Ginoo mohatag na puhunan unya ang kinahanglan sa ginansya sa may atong maato. Ingon ang Ginoo, ambit sa akong kalipay. Na kanindot makaambit ito sa kalipay uban sa Ginoo dito sa langit. Kung atong puhunan nga gihatag niya atong gamiton aron usab kita makaginansya. Ang pinakadakong ginansya mga igsoon kay magunsa ang mga maayong binuhatan nga mugna sa usa ka maayo nga kinabuhi gikan sa Dios. Kinahanglan ang puhunan nga gihatag sa Ginoo atong palambuon aron magkaginansya aron makaambit kita sa kalipay langit nun. Sa ganti nga giandam niya kanato. Amen.